guys. Update ta guys, update. Nagpahangin pa mi sa amuang unit. Yan. So update ta guys. So shout out guys sa itong mga taga-Matid nga mga followers. So shout out din ba mga lodi. So yun. So kita-kit guys. Goodbye. Let's go. Thousand years later. Yo guys. So update ta guys, update. Nanami ta karon diri sa Katmunan, Matid ta mo dito. Abot ta diri guys. Samo kita dito. Sampak na dito guys para dito. Tikas. Na. No. Shout out sa tanan mga lodi. Balay ni Luig kong Gloria. Shout out sa tagiyan nga balay. Naraw? Sorry guys. So update ta mo nya guys. So bye bye. Na ako karon diri sa Kaangaw guys. Yun. Monay lantangan. Yun guys. Yan guys. Manami ang dito guys. Laag ta guys, manglaag. Yun, no? Ganda dito guys, sarap ng hangin. Ingat kayo guys, oh.
guys, so